Dako na ito ng anong guys, kaya itong ibaligya guys. Oops! Baligya. Nain mo palit guys. Dong! Nagaraw ko istro nga rin dong. Istro ba istro? Ha? Apa man lagi nandakan? Tulog pa. Ida. Sama na. Istro. Ang gagawin. Istro. Na guys. Wala tuto na guys. Ako na nagkalo ni mo Sir Des. Sandun ka. Ito may dunggan no? Dropo man ta, dropo. Ay, dito po lang. May kontak mo kung agtupod. Dakop ka. Hindi naggasto ko. Kapulumpul. Patay ka, bankrupt ang negosyo mo. Sa 10 kilo. Parang dako-dako nga ko si Buboy. Ha? Ini mo to David. Nga man patuloy ta. Dos kuan. Di po tignan. Dire sila may kilo palit yung ano. Siminto.
Pupunta ako pag anak. Dagani. Magtubig mo ko. Pagpadat na nga po sa inyo. Kasi ako kayo. Last week mo ni? Last week mo? Ha? Ah, na Francis. Ikaw day. Kasi lagi ka pa. Hindi ka na magkurukuin ka pa. Ano gani? Hindi nga pa. Iusap ka pa. Mahulog gani. Mahulog. Mausap ang pagbinta ba? Dito pa sa inyo ito nun. Bakit ko kani? Aron di matagat. Sige, ito na ko na. Dito. Dito, sige. Yan, yan. Dito, ito ba? Lapos ng food. Kaya i-adjust. Sige. Fight na. Ano to? Sige. Sige. Kagigamay rin. Kaya alam na nagtimbang. Mana? Ayaw mo! Sige pa to. Maura gyapon. Hindi na siya mauna. Ano siya mo to? Kini. Dili. Bye. Ako sunod bunto ah. Hindi ko ba't bunto ay kakan sa tuwa mo. Kato lagi ako kay boy. Wala sila. Sa puno. Makaduho lang ko. Ang manok ba ako naghulang ko sa kanila ako sunod. Napapunta korto. Aboon ka wala mabuak kay iya pag amo ka gusto mo. Nama ko wala ko kay di na bitaw nga habwa kay gapos. Okay, good man ako. Mo dahil nga alkan sige kaya nga matay. Di man to patay, di pagpalitin mo buhi man to. Pinay ko ni tinitos ang kuan. Uli ilang ko tinitos. Pila na niya palit. Ano man tubuan. Uli ni dati nga ako niya na balik. Sorry na. Sige wala ngi. Bigusan mo ba? Tarong na kayo po boy. Tarong. Tarong mo na. Tarong. Abot ko na ni kayo po boy. Buntuhan na lang ako. 600 daw. Kayo po boy. Kaliwat ko ng dako. Kape na kala ko Guys, sir. 10 kilo ra. Ito ba? Buntuhan niyo. Mga matay na, agi na iham ito pagabot.